Lokil-lokil ni Ella. Lokil-lokil ni Ella. Oh, batik at ah. Babae gayam. Babayak gayam. Sorry. Ay, Oh. kinalimik kami, di ba di nagwituok? Ito. Lari mo, na di mo kilukil mo mabidbidyo prinsip. Alam mo, bukol friend. Ay, bakit? Basit? Tapos naukil-ukil ni Wako beto, jotay naman eh. At niya, dati ramutnan. Ay, ana, puon. Friend, kita rin eh. Naisipin! Ukil-ukil! Ukil-ukil Alam mo tayo na talaga. jet-jet? Uy, Saksako kami tipakwan ito. ala, bungaw dahil tani, nagalas. Padasik tuman mga manganti bungaw. Hi everyone, intayo agala iti, makunkuna nga singkamas. Ay, makita yo tipin nagala iti, singkamas. Intayo agkali anti. Kutak ni friend. Oh, Ni Allah. gamitin Ni ala na dagitaan. Alam kayo po. Ay, Kadwa tayo. Ay, may isa-isa ba no kwa? Kumpuro may sa atin. Nay, ala. Data. Ang gasin na kita. Kutkut lang talaga Kutkut. gayam. Gataan lang kasi iyasidig mo di puon na. Gabay dagat a pre. Ay, may sala. Oh, si ala sayang atan eh. Atan. Nag-cute. Kaabay lang gayam ni. Ano tay? Ay basit. Tas lokil-lokil ni Ella. Lokil-lokil ni Ella. Oh, batik at ah. Babae gayam. Babayak gayam. Sorry. Ay, Ati pa ini, ati pa. Ito pa ba? Kutkutin pa lang sa mukha. Kutkutin lang. Ito o, ang garidan eh. Ah, ganyan pala yan. Buri. Burung-giring. Hindi kapkapuram ba't yan? Just lagiin mo na kayo. Oh, gadget na. Kitang mano maka... nay, nakot disan naman ini, nakot disan naman dahil. Diyos ka, huwag maalang na kita. Ang kutkut na kayo. Maperditi. Maperdi. Ay, nag-cute. Ah, may sanga. Uy, oh, yun. Ayun, Wow, oh, laki. Laki. Ay. Napugsat. Ito, mayroon din. Aji bukil-bukil ni Raymond kanunok kwa. Ay, madwin tayo hanggang kanya na lang. Antay pa na rin si Jay dulo na eh, Jay. Oh, si Adela lang ang nakuha. Oh, Bakit kasawin mo? Agala ka, basit lang. go. Wow, ang laki. Oh. Yan, oh. Dumakil da pa eh. Oo, dumakil dati ba no ko? Ay, ito na naman. Ito pa yung mais. Yan. Gabot kayo lang. Ala, Diyos ko, hanak baka kutkut ni sayang di. Sayang. Oh, maiyawit din eh. Ito, malaki. Kasi laki ng kwan. Lang, itlog na. Itlog na Airway. kwan to. Itlog ni Hero. Oh, ay, Itlog laki. na. Basit. Ay, basit pa. So, kaya ito. Nagdawil kayo, pinag-rit Tokyo, Jay itlog na. Ay, basit. Yan, pwede na to? Yan. Pwede na pa. Oh, Yan, mahal ko. Ore, ang mga kutkutin. ala, Ay, ang mga bunig bunig niya. niya Nag-cute. Agrit talk magaya man ah. Ate friend, di tayo i-video natin. Malaki yan, malaki. Malaki pa. Kasi laki ng... Ay, Landscape pa niyang pre. Oo, Oo, gurka. Matudok mo. Agritok pa rin, pre, no? Oo. Kinalimik kami, di ba di nagwituok? Ito. Lari mo, na di mo kilukil mo mabidbidyo prinsip. Alam mo, bukol friend. Ay, bakit? Basit? Tapos naukil-ukil ni... Wako beto, jotay naman eh. At niya, dati ramutnan. Ay, ana, puon. Adadi. Puon na. Wala na. Ayaw mo. Hindi man tanong maala, di ukil-ukil ni Raymond. Wala, wag naman. Bukol friend. Ay, the friend! Agda, nagbukol. Ayan. Diyos ko, kunak lang babae. Bakit? Nayawa, nilagabot. May Sayang. sakmulan. Ito. Ano man siya, atoy?
Kailan ba umuwi ako? December, maliliit pa to. 3 months. Ganun. Sila yung nagdakil itlog ni Iro. Matudok mo itlog na. Ang dara. Ang dara. Ang tugtog. Apay, nagkaramping ata. Mayatin, tigir garamping ate. Nag-enjoy. Okay, ito yung moment na magkakasama yung mga naon mangituloy di awan. Nag-perfect. Nag-perfect. Oh, nagadun ni more. Sige, alam na to. Anya ato yung root crops, win no ana. Yes, it's a root crop. Root crop, ana, fruit data. Sa ilalim. Fruit win no belong to vegetable. Pag kinain mo ng fresh, it's a fruit. Wow, pero pag Pero nailuto matag balik na vegetable garo. Noy pakbet. Prutas ka rin, degan ka rin. Yung kamatis. Ah, prutas ga. Mare, prutas garo jitarong. Ay, fresh. gayon ko na nga ng prutas pala yun. Now I know. Thank you, ma'am, for that very wonderful information. Ito, yan Ay. At simit sa dot ngagkot-kot mater DJ kukun. Kaya sayang sila. Sayang di 80 pesos ko. 80 pesos, sayang. Buti na lang laging handa si Kuya Friend Ella. True. Adabunin na. Naji ka nun nagdakil pagustuhanan tayo. Si Ang pinakawan natin mo ko. Sige, Ang pinakawan na. Alain namin dagita, adot ka. Nag-perfect. Nagdakil si ka. Mommy, it's a Play-Doh. Nagdakil ta ukil mo. Oh my God. Mommy, what's this, Mommy? Oh, it's a Play-Doh. This. Hanggang doon. Ay, nadiminula nyo man ni Edi Raymond. Apa lang? Awa na yun, labatin. Wala. Anak, sige tayo here. Sino mo nagigalap kasta? Ni Ang Kwan. kuam mo. Tamo. Adi mama. Galot tinon. Kaya mo, Ano na dito pagkutin nga kay Aji may sasar ay talaga nga kasdyan. Kagayan din, galot-galot da. Sige, alain na taanin nga to. Bijuak man patakder, keri lang. Sige lang. Paidda aji may sa tatay. No paidda ko na evening. Hanga ana landscape. Aldaw. agsalapid lang, kasta. Ella. Halangin magsalapid darling. Kasi na mo namit gaya na. Ito mo kay Dikit. Nung gaputim tising ka maski may sabuong hasta. Wen, uray-shock. Tamok kas dyan. Tamok kaya gaabay dalat Aji tatikwanan. may sasar ay. Wen. Tamo nga kit agbibirotong ako. Ang kakaduhan. Talaga wag. May damit na anak ni friend. See? May ayatan mo. Alam naman sila. Nag-enjoy. Dapat kumata pagkabilan tayo. Ala, nagadun sa ustunsan ka babaeng. Madi nga kababain. Siyak nakikit na kapalrupak ka do kami. Diba? Ala ka babaeng. Ala, ado kami may lang. Madi nga babain. San paminsan dito eh. Naspak Mars. Alala friend. Kita min eh. Naisipin! Ukil-ukil! Alala swerte na. Ukil-ukil Alam mo kay talaga. Dajet? Wen. Sako sa agisak-sako kami tipakwan edito. Awang pakwan. Wen, kadwa. Ala, da kami ide. Wen. Aji motor na. Tanikit bungaw. Wala, bungaw dahil tani, nagalas. Padasik tuman nga manganti bungaw. Bungaw. Bungaw, naglaing na. Ay, baka bungaw talaga kapalaram, friend. Ala, madimit up rin. Napikat din na. O di may meta bungaw ng tami-tao, may sa jimit ami-tao. Dapat connection na. Bungaw. Enjoy yung lata niya. Enjoy yung lata kanan ka na ni. Ni pag ko ni ako kita nyo ni. Imbes nga da di opisina nag-absent. Awaning.
Ay, awan sa Rick daya. Maday nag-absent pangpanggit tising kamas. Oh, wag papayo. Amat. Agsaw ka mo na, pre. Ang pigsang sangit ka, Mars. Malaglagit po gamin day di uncle mo anak ko. Magkalkalit ka kasi malaglagit ko day di uncle mo. Ampay. Ang baya. Nan mingord nga kastoy kadakil na. Kastoy mingord tiki na muring na joke. Kastoy mingord tiki na muring na joke. Ang gabot, anak mo makagabot agor ka tagkali na. Ate pa oh. Alam ate ne. Wen, ate pa ikabil mo isang lapid mo. Ate pa ne. May katoy ta sa lapidin ka. Ito pa, masarap to, maliliit. Hindi dadakil na friend. Maliit kami. Namimas ka na nukwa, nga laylay. Oh, palaylayong garod. Tago mo daw kainin. Pero nanginginamit dagiji ko dagiji fresh. Siyempre, fresh. Fresh. Amo kon Pingilang tagsa. adjukit na di sa magsartingin. Apa nga ipag nagbakit Hamo nga pinggilan, basta gabot na, basta isang lapid. Apa nagpayag ag salapid ato ipag ko. Awan na nga makaado. Ate pa ni friend, isang lapid mo. Ayan, wow, very good. Meron pa. Darling, alam mo go. di rupa. Akano, sa ano ka? Mag-adami appearance di rupa. Sayang may gipiling lotion ko ti mano nga bulan. Awa makalin dito. Nakalive ka mo? Nag-live ako saglit lang. Hindi ko rin mapapanood dyan, Mars. Bilak kita kanina. Yan, block kita mamaya para mapanood ko yung live mo. Pagpadawat lang sing kamasin, i-block mo pa eh. Kaya baka dadyaking kanyan. Wait, ano ka? Nagsama na kayo. Ito, baka no. Kitain nyo, tirupa na dito. Tandaanan nyo. Isot na panagalang sinkamasmin. Yung bagpay? Yan, kailangan. Kanyan to dyakin, kanya ate yun. Mommy, help. Wow! Hi. Come here. Sakti mamin talaga amunat sumbat amuk sumbat si mama mamin. Way ko nana. Dilayla ko nana mo. Kunin mo yung pulis kay Papa. Perfect. Damdaman. Ang laki. Oh, nagadot na takaw mi nga kwa, ukil-ukil. Tarong yung pa Ang laki yung nakuha ko. Nag-perfect. Kami pa yung rod malamunan yun. Gusto ito. Hamoy perfect na tirintas nun. Basta dito. Ne, apay kastan. Puro mitsinar ay iti bagidan. Siyak nga at tabuning na. Dahito lang ti binagkat ko ne, oh. Apay kas Jay friendship.